Bay, nabot na gid mi gikan sa kuan no kanang nagpadaog ko nang among hinaguan. So pag uli na ako, namutos mi ni Rona ani. Kung nakita ninyo, napuno ang tibuok lamisa. Puro pinuto sa pagkaon. Tara akong partner, siya may taga-tabon. Ako mo taga-ripak. Ako mo nagbutang sa mga kadaghana. So di ara ang atong kanon. To Egyptian rice. Parisa na ko ni siya aning ulang. Okay, kanon og ulang. O duha man ni ka ulang, so duha ka kanon og ulang. Dayon butangan na to siya usa ka sweets. Kay Jamia ron. Butang o kana. Usa na nakatawo. Dayon tulo ka kuan sila. Ulang, kanon, dayon sweets. Isa pa pwede iparis ani? Kani. Oh, kani parisa na mo ani. Kaning jiri si piting lubok na ko ana ganiha. Hala, lubok taman gyud lulo. Para lang ano nya wala de gikaon. So di ara. Ang usa ka lamisa nga mga pagkaon amo ni siyang ipanghatag. So kuan to ang silipin ron. Ano dayon sa kanang Saman o kana lagi kana siya. bayad. O kana partner na siya. Dayon another one. Kana dayon usa ka jiris. O duha na nakatawo. Dayon unsa pa? Tansa ato di butang diri. Butangan na to aning cake. Pila ni kabog cake? Upat? Ayo, ilain ang cake kay pila na ka sweets o. Daghan mo kay sweets good. Sa daghan nga. O sige. Dayon naman tong manok. Kani manok. Dayon usa ka jiris. Unsa man ni siya? Jiris or sweets? Dayon. Jiris sweets. Jiris sweets. Very Jiris sweet. sweets. Unsa man ni kanon sa? Ay dili pwede pares ni siya sa. Nakoy giparisan ani marag kana. Amang usa ka kanon. O kana siya pares na siya. O putos na. Kani usa ka sweets. O kani butangi usa ka sweets. Nani juice? Naa. Wala marag naman gud na Dili, siya. dili. Butangan nato na siya ani. Kana upat sila kada tawo. Tingnan sa man na. Kani. Kana unsa na marag o kuan then sweets. Duga nang kini. Sweets o bechamel. Sa man eh. Mayabong sabaw. Sa Oh, butangig sweets na. Pila na nakatawo? Usa, duha, tulo, upat, ilain-lain.